Ayaw na pagdawat. Kaya kung imo na dawaton, balik-balikon ka na. Sa sunod na pong mga buwan, halimbawa, pag-iagi ka dito, nag-inom na puto sila. O, brad, pakisama lang mo sa nangatagay. Siyempre, kaya dawat ka sa una. Maikog na pong kagdili ni mo dawaton. Wala mga kaigsunan. So, padayon mga kaigsunan. Ingon dali, si Apostol Pablo sa iyang pagkatinawag matud pa diri niya. Busa nagdagad ako diretso kayo sa daganan sa panahon ni Apostol Pablo mga kaigsunan. Siya usab siya ka tinawag. Nagdagan siya mga kaigsunan diretso kayo ngadto sa daganan mga kaigsunan. So tapos na mari sa dire sa unang Korinto, ari na pod ka mga kaigsunan sa Pilipos kapitulo 3 ang versikulo 14. So, there is 14 mga kaigsunan. Ingon Apostol Pablo busa, nagdagan ako diretso gayon sa daganan. Aron maangkon ko ang ganti sa pagkatinawag sa Dios pinaagi ni Kristo Jesus ngadto sa kinabuhing walay katapusan. So, ang pagdagan mga kaigsunan, kinahanglan gyud mga kaigsunan diretso gyud ngadto sa daganan. Unsa man ning daganan? Ngadto gyud sa katapusang adlaw na sa atong kinabuhi. Moingon bitaw kanunay atong madungog. Ang mga Kristo, ang kamatayon sa Kristohanon maoy kadaugan. Maoy kadaugan kung nagpadayon ka sa pagpangalagad. Kung nagpadayon ka sa pagbuhat sa kabubuton sa atong buhay nga Dios. Mo na mga kaigsunan, muabot yun na ang kaigsunan ng imong kadaugan. Ang kadaugan, mato pa ni Apostol Pablo, ang pagdagan madto gayud sa daganan. Dili kay abot pangalagad, pila ka buwan, pila ka tuig, kutobra diya, dugay na nangalagad, 40 na kakatuig halimbawa nangalagad, na ang imong mga mayong buhat, na ang imong pagkamatarong, na ang imong pagkamatinabangon, na ang imong pagkamahinatagon, usa na ka bisis nga isipyat ka. Imbes nato pa istoryahan na nato sa aba nato mga kaigsunan, nga imbes unta nga nanakas finishing line, usa na la unta katamak. Nga moabot na kas finishing line nga makadawat na ka sa koronas kadaugan, nadali na aspagyod ka. Tungkol sa 40 katuig, usa na ka bisis nga isipyat ka, tanan nimong mga buhat dili na kadto hinumduman. Wala dili na to hinumduman. Ato na po ning isingit ang mga kaigsunan. Dire sa Ezekiel mga kaigsunan. Nandot man sinto sa mahinumduman mga kaigsunan atong isaysay. Kay mato pa ni Pastor Romeo dong sa atong pagwali